atubangan sa Cebu Provincial Capitol. Gihimo sa mga empleyado sa Kapitolyo ang Zumba Dance Session. Apil si Governor Pambari 4 ug uban pa nga mga opisyalis ang nakig-zumba agi og exercise. Sa Cebu Provincial Capitol Grounds, himuon ang Zumba Dance Session matag Biyernes sa alas 4 hangtod sa alas 5 sa hapon. Ang pagpahigayon og Zumba Dance sa Kapitolyo kabahin sa Health and Wellness Program sa Cebu Provincial Government sa pagpalambo sa physical well-being sa mga empleyado ug pagsunod sa Civil Service Commission Memorandum Circular No. 8, 2011. Gisiguro hinuon sa tanang department head nga dili maapektuhan ang serbisyo publiko atol sa himuon nga Zumba Dance Session. Manginlabot magpakabana tungod kay ato ang Sugbo. Monching Austero, Sugbo News.